Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kay Dios. Mga igsoon niya kita karon nagkatigaw nitong pagdaig sa Dios, sa hilom at ihalad atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa taong Santo Papa sa miso sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Kung karon mahimo kitang dako sa pagsalmo ting santos nga misa, nulsulan ato karon ang mga kasalang ato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga maagahom matanan o kay inyong mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot sunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ng Santa Maria kung naingulay. Katana mga anghel, mga santos, o kay inyong mga igsoon, arin ko iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang sa Diyos nga maagahang matanan, o pasaylo o sa itong mga sala, daraon ta kita niyangat to sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo kaloy kami, Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. Itugyan na nga muyo kami mahagahong nga Diyos, nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw. Magupot unta niini diya sa pamatasan o sa kinabuhi. Kiniamong ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa maong dapit. Ug sa diha na sila, miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan, o sa mga batasan nga atong nasunod, gikan sa atong mga katigulangan. Gipriso ako didto sa Jerusalem, o gitugyan ngadto sa mga Romano. Gisukit-sukit nila ako, ug ila unta akong buhian, kay nakita man nila, nga wala ako'y nabuhat, nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar sa emperador. Bisan tuod, wala ako'y ikasumbong, batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan, nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo. Kay ako karon na bilanggo, tungod kaniya, nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo
didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan. O giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaiso ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang Ginoo na sa iyang balaang templo, ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang mausisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong O Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan. Ang mahigugmaon sa kagubo iyang giaway. Kay ang Ginoo matarong mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang nawong. Ang matarong musudong sa iyang nawong. O Ginoo. Hallelujah. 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 Ang Ginoo manakay Manausap kanimo. ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkita ni Pedro kaniya miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang mingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mo ang tinun-an nga nagbatuod ug nagsulat niining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magigsoon si Pedro uban ni Hesus sa ilahang pagpanlakaw sa
baybayon nga diin gisulti ni Hesus ang iyang kamatayon nga usa ka martir. Si Pedro milingi kang Hesus og nangutana mahitungod kang Juan nga nagsunod usab kanila. Sa tibok nga ebanghelyo ni Juan, gitudlo niya ang iyang kaugalingon ang tinun-an nga gipangga ni Hesus. Mao kini ang makatandog nga kasinatian ni Juan sa iyang kinabuhi ug nakasinati uban ni Kristo nga si Jesucristo nahigugma kaniya. Ug nahimo kini nga iyahang pagkataon. Ang pangutana makaigsoon, kanunay ba nako gipamalandungan ang paghigugma ni Hesus kanako? Si Hesus mitubag sa pangutana ni Pedro nga iyaha ra kini. Unsa may imong labot kung unsay mahitabo kang Juan? Ang relasyon ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an personal kaayo. Lawom kaayo ang ilahang relasyon tungod sa ilahang panag-uban. Ang matag usa adunay misyon nga ilang tapuson sa ilahang kinabuhi. Usahay ma-distract kita nga maghunahuna ug ikumpara nato ang atong kaugalingon ngadto sa uban. O ngano nga wala man sila magsunod kang Kristo. However, kining pagkumpara ngadto sa uban kasagaran mahimo siyang timailhan sa ato ang garbo. Aduna kitay misyon nga angayang tapuson ug walay mupuli sa ato ang lugar. Kinahanglan nga mag-concentrate kita sa ato ang misyon nga naguna ka nato ug kinahanglan ato ang humanon. Saksi si Juan sa tanan nga panghitabo sa ebanghelyo. Ang iyang testimonya gisalig ngadto sa katilingban sa mga matuhuon. Miabot ka nato ubos sa garantiya sa simbahan. Ang ebanghelyo nagpresenta kanato kung unsa ang gisulti o gibuhat ni Hesus. Kinahanglan mosalig kita sa ebanghelyo ug dili mo sidetrack sa mga modernong interpretasyon nga maghatag og kalibog sa tanan. Sa panahon nga magbasa kita sa balaang kasulatan, atong madunggan ang tingog o ang boses sa Ginoo. Ang pangutana makaigsunan, nagbasa ba ako uban sa pagtuo? May nagpalihog para sa katalingbanong pagampo. Si Jesus nga sa kaugalingon mianhi sa katawhan isip sulugoon agig pagsugot sa iyang amahan, bibuot nga huptan nato ang katuyuan sa Dios labaw sa tanang butang. Mutuwaw kita, Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mamahimong matuod nga mga sulugoon, nga mubuhat uban ang samang pagtagad, gagipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw lang ang tanan alang kanamo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, magmatinud-anon sa ilang mga saad, ug mutuman sa ilang mga katungdanan, diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Magampo kita
nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputon pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan makadawat og kusog gikan sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Nga ang mga masakiton makaamgong nga hiniusa kang Kristo ang ilang mga pag-antos nga gisagubang mamahimong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo Kamomot, Father Joel Shibali, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Nga ang among mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga namatay, makatagamtam na sa kalinaw dito sa Dios nung puloy-anan nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan, alang ka namo. Amahan gihuptan sa imong anak ang imong katuyuan labaw sa tanan bisan hangtod sa iyang pag-antos alang sa katawhan. Itugot nga sa kanunay amo siyang pasidunggan pinaagi sa pag-ila kaniya nga maoy labing mahinungdanon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mahigsuon pagampo ka mo nga ako yung sakripisyo, dawato na Diyos ka mahal nga mga gahom mataran. Dawat na ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan.
alang usab sa atong kapustanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang nagani nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo, mag-andam unta sa among mga hunahuna alang sa Dios ng sakramento, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay ninyo. Manausa kini Ibayaw ninyo mga singkasi. amo nang gibayaw nagtuo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang Santos nga mahal, Diyos katunhay mga gahong matanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang gapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtan-aw sila, mikayam ganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa makalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyok silang walay puno nga pag-awit. Santo kay ikaw, Ginoo ang tuburan sa nagkasantos, ipralang imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinigadto siya mga tinunan ug miingon. Dawatag kinininyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang ang tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo.
Hinumdumig Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumig usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero magambog ito sa mahanan atong gabi ito mga pulong itulog ka nato sa atong maunong. Ano sa mga langit pagay ang iyong uabot ka lang ang iyong ingariyan. Matuman ang iyong pag-ibig sa'yo na kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa nagdautan at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Ano trabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugon. Ginoong Kristo gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ang bili ko kaidyo, nga akong kalinaw ang ihatag ko kaidyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaidyo. Manasa kanim. Ipakita ta ang paghinigsunay. Sa mga sala, sa kalimutan
kalibutan kanay kami. Pero sa Diyos na Nawatan sa mga salta sa kalibutan, lagi kami sa kalibutan. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawag kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Tagda Ginoo ang amo mga pagampo, aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento. Ingon man usab, tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakay niyo. Maana sa kanimo. Huwag palangin ang tumahigugmao nga Diyos, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, lakat kamog isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.